Sa akong pila ka bulan nga pag-antos sa kasakit ug dagulanan, inigabot sa kagabihon o lawom kagabihon, ang akong kaistorya maulang ang akong kaugalingon ug ang akong gituhuan nga labaw makagagahom nga anaa sa kahitasan. Kada gabi ako makigsulti kaniya tungod kay nasayod ako nga siya maminaw kanako. Kay nasakitan ug nabug-atan ngayon ako og maayo tungod sa dili maayong nahitabo sa among relasyon sa babae nga tinuoray ginahong gimahal o gihigugma nga taga San Isidro Talak, Zamboanga del Norte. Wala ako'y lain ka istorya kundi siya, pero siya man ang maminaw o nakadungog kanako o nakita niya ang akong pag-antos sa kasakit o kagulanan. Ang akong kaugalingon, ako sabi ka istorya. Ingon ani ang bation sa mga tao nga nag-antos sa depresyon, mudungop gayod sa labaw makagagahom nga anaa sa kahitasan.